Kay numdum, I'm sure kay numdum ta nga sa pagkuha nato sa subject nga ethics, no? Ang una gyud nga i-discuss sa ato ang professor mao ang stages of moral development, no? Balik-balik na gud ang tawo na. Ang una kuno nga stage mao ang pre-conventional stage. Mauning mga nabilong ang mga bata. Usually kanang dunay sense ang bata sa iyang pagka-siya nga from 2 years old up to 8 years old. Matud pa sa mga theories niining mao nga idea nga ang bata kuno mosunod lang sa balaod tungod lagi kay sa kahadlok sa silot or mosunod sa balaod tungod kay kabalo sila nga dunay kining reward, no, kung ilahang sundon ang balaod. So the fear of punishment and the expectation for a reward mo ng pre-conventional stage. Ang second stage mao ang gitawag nga conventional stage. Usually naa sa edad nga 10 hangtod sa ingon tag 20, no? Nga musunod lang kuno ang tawo tungod kay na-realize niya nga kini biya pod mo may gisulti sa balaod. So ang balaod is something that is external to the person. And then, musunod, in conformity. No? Kung mo-conform lang, musunod man sila. Musunod na lang punta. No? Munang gitawag nga conventional stage, maoy hunahuna sa mga tao. Ang ikatulo, o the highest stage, mauning gitawag nga post-conventional stage. Nga matud pa, ang tao musunod sa balaod, tungod kay nakarealize siya, nga kini alang sa iyang kaayuhan. Dili na ingon nga mahadlok siya kay dunay silot, no, dili ingon kay mag-expect pa siya og kanang reward, ug dili tungod kay ang kadaghanan ning sunod sa maong balaod. Kundi nakita niya na realize niya nga alang ni sa iyang kaugalingon nga kaayuhan. So kung doon na naka sa post-conventional stage, bisan pag walay CCTV diha, bisan pag walay CCTMO diha, wala pa lain nga mga unsa ni mo bantay, no? Adi mo observe yung ka o kanang ato ang maximum speed limit. Yan ana, no? Dili tungod kay nahadlok ta, kundi nasayod ta nga kini alang ni sa ako ang kaayuhan for my safety o para sa mga pedestrians. O mga igsuon, kung atong tanawon ang maong stages of development sa ato ang relationship diha sa pagsunod sa balaod sa Dios. Tama ang giingon ni Bishop Ambo David sa usa sa iyahang mga homilies. Namatod pa niya, ang iyang gipropose is this. It is not so much about dili kayo ingon nga kanang naaidating sa atua kung atong tawagon ning maong sugo sa Ginoo as 10 commandments. Kasi ang 10 commandments manggod mura ba og additional burden, mura ba usahay nakalimit sa ato ang freedom, no? Munang ang iyang gi-propose matud pa niya, tawagon nato ni instead of 10 commandments as 10 commitments. 10 commitments. Tungod kay kung mo-commit ta, mutahan ta sa ato ang relationship diha sa Ginoo nga maugyod ang kinalaluman nga kahulugan ni anang maong sugo, then nasayod ta nga kining sugo, napulo ka sugo, alang ni sa ato ang kayuhan, alang nga mulambo ang ato ang pagkatawo, nga mao man gyud ang intensyon, ang laraw sa Ginoo sa sinugdanan, ug nga alang pud ni sa kaayuhan sa uban. Ug labaw sa tanan, mas mapalalom ato ang relationship diha sa Ginoo. So mga igsuon, nindot kung ato aning a little change of or a shift of perspective kung atong tan-awon. Kay lagi usahay makaingon ta kini bitawng mga balaod. Kung dili ni nga nakalimit sa ato ang kagawasan, in all makita nato ang balaod nga murag bugat yun siya. Bugat. Because lagi ang balaod is
not yet a part of us. It's still external. Pero kung ato na ning maangkon and becomes part of who we are, then we move from looking at it as a commandment into a commitment, no? So nindot sad kung atong tan-awon nga oo, dili na ni siya 10 commandments but 10 commitments. But then siguro, especially atong bata pata, batanon pata, no? Ingon ta, kung kuan pa na, kung alang pa na sa atong kagawasan, alang pa na sa atong kaayuhan, andi man gud maayo nga part ana kana bitawng it has a lot of don't do this, don't do that. Thou shall not, no? Nya ang translation nato sa Cebuano, ayaw, no? Ayaw gamita ang pangalan sa Ginoo sa daotang tuyo. Ayaw pagpatay, ayaw pangawat. Kinumdum ko sa mga itong college seminarians pa. Dito sa ang Cebuano moadto sa Bohol. Ang pagbasa aning bahina sa atong unang pagbasa, adyaw pagpatay, adyaw panapaw, adyaw pangawat, no? Pero kung moadto kag Bicol, sa Bicol, di ba na may mga parokya na amay ka ng ilahang gibuhat nga ang sama sa ato diha ba, no? English lang ng ato ang 10 commandments. Nga kurat ang mga Cebuano pagbasa nila sa katong 10 commandments kay pag abot aning tungura ang gisulat dito kay siyempre Cebuano, no? Yun siya. Diri ka magpatay, diri ka manapaw, diri ka mangawat. Kaysa mga Bicolano manggod ang ato ang L, R manggod na sila ha. Pronounce good ana, diri ka magpatay, diri ka manapaw, diri ka mangawat, no? Well, yes, it is stated in negative. Don't do that, don't do this, thou shall not, no? Pero kung ato agong tan-awon, again, sa perspective bitaw sa commitment, ang kanang pag-state og no, to say no, sometimes it is an expression of love. It is a way of showing love. It is a love word, no? Sa magunang bata, no? Kung tuluan nimo ang bata, especially ang bata pilaragod pod ang pagsabot ana, no? Kinahanglan it should be quick, nga dali rang masabtan. Siyempre kung matudlo kag bata, maingon jud ka nga ayaw pagdula og kalayo. Ayaw pagdula og kutsilyo, no? Ayaw yun na. Alangag magmutudlo kag bata, taason pa rin mo explain. Mingon kag kumudula kag kutsilyo, tanawa ha, tanawa ko ha, masamad ko. That is not how we teach children. Diretso yun. So, yes, it is stated in negative, no, with the use of no, a prohibition, pero tungod lagi kay dili nato gusto nga maadto o naay mahitabo nga dautan sa tawo. So it has to be no. So no siya nga ayaw ang gigamit, dili, diri, tungod kay ang no is a kind of a kanang rail bitaw. Murag rail guard, no? Bantay mo anang magbiyahe nato sa kanang dunay mga pangpang o lalom nga mga portion nga kilid sa kalsada, doon na mga rail guards. Aron nga, kung sipyat-sipyat man, diha ra gyud ta kutob sa rail, di ta mahulog dito sa pangpang. Kanang rail, to me, is an image of the no. No? Aron dili ta mahulog, di ta masubrahan didto. So again, alang gyapon na sa atong kayuhan, is still an expression of love. Above all, nindot kayo sa pagpalalom sa atong relationship diha sa Ginoo. Then we move into that post-conventional stage. Tan-awon nato ang balaod sa Ginoo alang sa atong kaayuhan. Nga maingon tag, doon na may bala, doon na may mutanaw sa atua o wala. We do this. Tungod kay nasayod ta, alang ni sa atong kaayuhan,
alang ni nga mapalambo atong relationship sa Ginoo. Tungod kay I'm sure it is my commitment with my relationship to the Lord. Amen.